Good morning! Hello mga ka-caring! Today is August 30 and it is my birthday today. So, gahapon na ay nag-surprise sa ako. Anhi gahapon, ako ang mga co-workers sa una. Kauban ako og trabaho sa una. Ila kong gi-surprise gahapon na ay naghatag sa ako og gift. By the way, sa akong mga kauban sa work o sa mga estudyante sa school, kay sa school man ko nag-work before, they call me Mrs. N because my name is Nanette, so they call me Mrs. N. Okay? Baliman, no? Anong baliman na siya? So, that's how they know me sa school. So, kung kanang mga mutawag sa ako as og Mrs. N, muna siya mga acquaintances o mga kaila na ako sila sa akong gitrabahoan before. I work in the school for 7 years, pero dili ko maestra ha. Okay, naara ko sa office. Hello mga ka-caring. Explain lang na ako, no? About the name sa akong YouTube channel na Mama Karing's Garden. Actually, dili ko si Mama Karing. My name is Nanette. Okay? Mama Karing is my mother. And then, she passed away year 2006. Okay? And then, akong mama is mahilig gid kay siya mag-garden. So, murag mo gid to iya hapong kanang refuge ba, kanang murag iyang solitude ang pag-gardening. And karon na nako siya nasabtan nga therapy di ay to, murag therapeutic di ay ang mag-gardening kay sinta naman gid mga problema, but then kung naa na gud ka sa garden, no, kay murag malimtan man gid nimo imong mga problems, murag wala, as in wala gid stress. So kaning akong pag-gardening, tribute gid ako ni sa iya ha, tribute gid ako ni sa akong mama mo na nga I named my channel in her name, Mama Karing. Sorry. It's my birthday today. And it may not be always. Every time nga na ako sa akong garden. A lot of times. Siya gid akong mahinumduman. And then people who knew her, and then makabalusad bitaw nga naging ani ko, nag-gardening ko, like iyang mga apo, iyang mga pag-umangkon, they would say nga, auntie, tita, liwat na gid kay kani lola, liwat na gid kay kani Lola Karing, ana. So I hope na happy siya na nakuha na ako ang gamay lang sa iyahang pagkakugihan. Sorry mga caring ha, medyo na emotional lang. So ang akong intro na next vlog na ako maybe would be Mrs. N. Okay? Mrs. N here of Mama Karing's Garden. Because dili man ginan ako i-change ang name sa akong YouTube channel. It will be forever Mama Karing's Garden. And because forever ginan ako attribute para sa iya as long as I live. Okay? And kato akong giingon nga, it's really therapeutic, and then stress reliever. So as early as now,
ako gyung giingnan ako mga anak nga if matigulang nako, like I would be 70 years old, 75 years old and still wants to do gardening. Ako silang giingnan nga dili gid ko nila pugnan. Siguro i-change lang ang way of kanang saon pag garden, maybe elevated na gid kaayo nga mga raised bed para dili magduko-duko, para dili sakit ang likod ingon ana. But I would, as long as I live, no, love gid ako magtanong. I love planting, I love growing food, I love the garden. I don't care if, as in, my skin is not like before. As they said, my hands are not manicured anymore. Nga, ingon pa si Teacher Ann, aning kanitong naghatag sa ako og gift. Mami Ann, what happened to your hands? Noon sana daw akong kamot, nga papukuno kay ko kamot before, but ingon gid ko nga I do not mind. I am happy. I am happy where I am. And na siya, dili na siya mabayaran og kwarta. Gina na ako siya plan mag YouTuber ko. Okay? Epekto na lang gini siya sa epekto sa lockdown ug sa mga quarantine nga kanang so yan na to mag-upload ta, although nag-upload na ko mga videos before, pero it was only an kanang murag upload lang ana lang, pero dili gid siya ingon nga gusto ko mag-YouTuber, gusto ko mag-vlogger nga ana, wala. So mo to kay tungod kay naa naman ko yung channel, so kuan ako na lang siyang gisumpayan, and then it was only Mama Karing's channel. Lately I changed it into Mama Karing's Garden. And by the way, before nga naginani ko og garden, hilig kay ko mag-play kanang mga Facebook na mga games dinha, farming gina akong gina unsa ni, actually tagas ko mga level pag ingon ana. So virtual farming akong ginabuhat sa games. So mo to ingo nga kung kaning ako ang gihatag nga time sa kanang mga farming nga games, ug ako ag gini siyang magkuan gid ko ba, mag-gardening gid ko, magtanom gid ko, it would be very productive kaysa sa magsigi ko og dula. And then tuod man, although it's not as the same as others, no, pero wala man po, dili ko na ako gusto ikumpara ang akong garden, basta kay gusto lang gid ko mag-gardening. So kana, and it's my birthday today. Thank you for watching sa akong mga ka-blablahan. Salamat. Thank you.